Uban si katropang Arnel Cortez. Bullseye. Kini mga igalang paghatag karon og solusyon kalabot nas problema sa nasod. Kay mao man ni may galay gikagubtan. Ang mga kalabas politika may gala sa administrasyon karon moingon taman raman mo sa ayuda or bisan pagdili kalaban. Bisan ang mga yanong lungsuranon may gala nakaalinggat man. Nga ang kanunay mahuna-hunaan karon sa atong admin. Maora man magaygala ang pagpangapod-apod og kwarta ngadto sa mga tao pero dili man gyapon tanan og dili man gyapon maapod tanan. Bullseye! Bullseye! Human may gala sa mainit nga panawagan. Usa ka bulan na nakalabay, kilabot na sa excise tax reduction mga kaigsuonan, nakadesisyon gyud ang administrasyon nga tanggalan usa temporarily og excise tax ang LPG og kerosene. Kini mga butanga dili maoy unod sa panawagan sa kadaghanan kundili ang diesel o gasoline gayod gumikan kay mao kini ang naguna may gala nga kinahanglan labi na sa isgutan ng transportasyon. Ang rason may gala sa Malacañang nga although wala nila nagi-apil pero adunay mga targeted relief assistance nga ilang gihatag ngadto gihapon may gala sa mga naa sa transport sector gani kano mga panahon na dito sa National Capital Region NCR. Isugdan na nila may gala ang contract service program. Ngadto may gala sa mga bus, ngadto may gala sa mga operators, ngadto may gala sa mga jeep. Aron kini mga gala mahatagag diskwento ang ato mga pasahero didto sa ilang lugar. Wa tay labot diri sa Tagum. Oh. Doon na po'y 52 ka mga gasolinahan nga kundiin mga igala makapatubil ang mga di pasahiroan may gala nga mga sakyanan nga adunay 10 pesos discount matag tubil nila mga igsoon. Bullseye! Bullseye! Ang pangutana nining tanan mga igala nagbuhos na ang gobyerno og pondo para sa transport sector. But how about the people nga musakay ni anang sakyanan? How about ang mga trabahante? How about ang mga middle income earners? Mga sasama nato mga igala usa may ayuda usa may relief assistance mga igsoon nga atong natagamtaman. Bullseye! Bullseye! Naaba? Inig patubil na to diri nabay mo ingon ya sir. Salamat sa imong tampo sa ekonomiya sir. Kanang gabayad magkag tax. Kuhaan sa kanamo og kuan kining maka-discount ka sir. Patubil ko gahapon gisiguro gyud ako nga ako sakyanan dunay 10 liters at least. Patubil ko 127 ako napatubilan. Nakabayad ko ako na lang gi 1,300. Kaya may na lang na ako'y 10 liters kapin, na ikapin, na ay balik duha katulo nga sobra. Kung naapaw tayo bisag relief na lang, mga susama na to may gala, sir, na ay discount nga 20. Oh. Na ay discount nga 20, sir, di 100 na lang itong mabayaran. O sige lang, i-13 lang gyapon, di mas dako-dako unta akong fuel makuha. Pero wala may ingon ni ana mo ni karon dunay panawagan may galang usa ka kursista pangmunahon daw nato mga katropa si Representative Rufus Rodriguez kilabot mga igala nining maong panawagan. XFM Katropa. The 10 peso subsidy being planned, that will be even be difficult to implement to transport. And then you give to transport, what happens to the 45% middle class? 45% of our people. Wala. So therefore, they will be suffering so much. So therefore, Mr. Chairman, what I'm saying, once again, I appeal to the DBCC, the economic managers. Economic managers are concerned about getting more money from taxes to the government. And that is for what? To be given to the people. Na ayuda. Why would you just suspend excise tax, gasoline, and diesel, and help everyone? That is what should be done, Mr. Chairman. And that's why I appeal to everyone, and I appeal to our President, to really go into what is needed. These countries that have put this price caps, subsidy, have done this, Mr. Chairman, 3 weeks ago. February 28, war, and then after that, after 2-3 weeks, they already acted. Tayo, April 9, naging effective the excise tax law reduction, and yet up to now, only LPG and only kerosene. And what we need is
the lifting of the expiration of my time by really already Gitay man na siya. excise taxes, especially on diesel and gasoline, and help everyone in this country. 119 million of Filipinos await the action of this administration. Bullseye. Kauban si Katropang Arnel Cortez. Bullseye. Gusto po ang ko i-present ang next video mga higala because in the next video, you will hear Auntie Claire saying mga higala nga si BP Sara walay alamag sa gihimo sa gobyerno. Wala ko no'y alamag kay daghan yung kanong gihimo may higala sa gobyerno. Auntie Claire, ibalik na ko sa imo ang pangutana ni Rufus Rodriguez. Kung daga gihimo ang gobyerno ngano maning nagyaw-yaw pa maning tawhanan eh. Ang iya ra magisulti is reality bay. Tinuod ba yun na? April 9 na may gala na ligoon ang atong excise tax cut mga igsoon. Napatuman mga higala April 9 to based on the 15-day nga publication sa official gazette. Napatuman to kay gamiting pa kay gaungot pang utok ni BBM. Paim na doon yung asay tinabi para sutoy. Oh. Karon sa napatuman, pizza 13 na napatuman mga higala. Unsay gi-announce? Kamong mo palit og LPG doon na mo'y 37 pesos nga. Kaysa kapila ra magkamo palit og LPG sa isa ka bulan may gala. Dili ka mag-one sa month eh. Kay gatipid na ka nga naman masikag lungag nga kamahal may galas mga lungagunon. Habang magsikag pasigaan ang imuhang mamalit na magaling kag termos kay para pag muinit ka isa ka takuri may gala imo na lang taguan ni termos kay para magamit nimo may kahapon. Di ka magsigig paandar na imuhang LPG. Sunod gikuhaan may galag tax. Excise tax, kerosene. Si Keanu raman sa San Fran sa ganahan na ng kerosene kay mo man ang ugo mo ni buga-buga. Daily on regular basis ginagamit ba siya kinabuhi sa mga Pilipino ng gas dili ay LPG may pinakasayon. Ano adto magkas-gas may gala. So, ang diesel, wala. Dili ko no kay ang diesel kinahanglan nga ang mapabilin ang tax kay para ang ayuda mga higala magpabilin. Nya kinsa may inyong ginaayudahan? Ang inyo ramang gyapong ginaayudahan kadtong sektor nga already benefited mga higala sa gihatag sa gobyerno. For example, doon na mo'y targeted relief assistance karon. Doon ay contract service, doon ay mga discount mga higala sa mga gasolinahan. Kinsa mo benepisyo ni ana? Kadtong magyapon mga higala nasa transport sector. How about mga higala kaming katrabaho or even siguro mga uniform personnel, even siguro mga pulis? Wala na ba discount ang pulis mga higala diya? Na may mga pulis na itong bisita may galas gawas. Na ba na sila discount pag-abos gasolinahan? Moingon ba na may higala ng gasolinahan, sir? Salamat sa imong serbisyo, sir, sa gobyerno, sa Katilingban. Discounted ka, sir? Wala eh. Business is business. Tinuon mo po na ingon mga higala ni Rufus Rodriguez. Ang ubang mga nasod mga higala, after the war, after nagnibuto ang gera mga higala sa Iran, Israel, and America mga higala, 1 week, 2 weeks mga igsoon, nakakama up na yun. Abtik ang ilang gobyerno. Decisive ang leader. Ang ato mga higala, niabot pag 1 month, dili pag yun magkadimao mga higala. Purbidang pangyayari, oy. XFM Katropa. Nya moingon mo ni sige ipanghinambog ni Auntie Claire may galang marami pong ginagawa ang ating gobyerno. You are acting like busy bodies and yet walay konkretong nabati ang mga tao nga kanang yung maka-fill in sa among mga tinae. Wala. Tanawa karon asa mo naka-focus NCR? Ang NCR ba mao ang tibuok Pilipinas? How about kami diri? Una-unaan ninyo kami diri sa Mindanao. Isa mis dakong contributor sa inyong income dias Manila o inyong pagkaon. Adadabe, mangunong mig pang di namin mo padadi ang pagkaon. Di namin mang deliver kami na lang mga onan. Oh. Food basket ang Mindanao. Pero karon mga higala gilingi-lingi bata o wala lay mga paningkamot siguro ang mga local government mga igsoon. Ang mga local government rin sa Mindanao nag-ihay og deklara may galang state of emergency. Nag-ihay nagdiskarte. Nag-ihay na lang diskarte mga kaigsunan. Ngano man, sukad may gala nagkagira, wa nakatamax BBM diri sa Yuta sa Mindanao. Ambot lang. Bullseye. Bullseye. Samot na ta diri sa Davao Region, di na gyud mo ari.
Kay awayon ba sa ninyo? Alang-alang pag di awayon may galagag mo ari mangangkon man pug tulay ka di iya. Ha? Mangangkon ba sa kagtulay ka di imo mo nang awayon kita. Mo yung pagkag legacy. Kadugayan ang legacy, legacy. Alas 8:56 na may galadag na sa itong pagpanaguban naman, Auntie Claire. Mean it when you say it. Ha? Dapat kumuingon ka na resibo. O ka nang imong resibo, tinuod nga nabati na mo. Hindi kami ko nagagihimo ang gobyerno unsa man. Nga tanawa ra gud ng purma ni DOE Secretary Sharon Garin. Mura mga igala nagikulatag 7 kayawa. Pero tinag-stress sa intaon. Pero ang ending ra may gala siyang giingon, mga kababayan, ang presyo po, ang pagtaas at pagbaba ng petrolyo ay base po, depende po yan sa tweet ni Donald Trump. Mangundang taning istoryahan, may klaro na.